Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan, gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa mga urang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sipo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi itaw nako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Manglingkod ang tanan. Human kadungog ang mga pulong ni Jesus sa pagpasaylo, usa sa mga kawatan nga nagbitay dito sa iyang kiliran ni tuaw. Hinumdumi taon ako kung maghari ka na. Usa ka matingon-anong pangaliyubo nagikan sa usa ka kawatan. Kay mao lamang kini ang katapusang konsuelo nga iyang madahong gikan niining tawo. Nakaroon pa niya gikahinagbo o gituho ang anak sa Dios. Nasayod siya nga dili lamang siya kawatan, apan dako usab nga makasasala. Sa tumang pagpaubos, kining maayong kawatan nasayod sa iyang kahimtang. Sa laing bahin, ang laing kawatan nga nagbitay usab dito, miingon kang Jesus. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug luwason mo usab kami. Sa pagkadungog sa maayong kawatan ining mga pagtamay, gilini o gibadlong niya kini. Ikaw nga ana usab ni anang maong silot, ngano wala ka mahadlok sa Dios. Angayan makitang duha may agong niining siluta, kay tinuod man ang atong mga sala. Apan kanang tawo nga imong gitamay, walay sala bisan jutay. Pagkatalagsaon nga pagkaamgo, katingalahan nga pag-ilah, kinsay makatungkad ining mga grasya. Ang tingog ni Jesus milanog sa tanan dito, apan nilagpas ini sa kinauyukang bahin sa pagkatawo sa binusulong kawatan. Kay siya man lang ang nakamata o nakamatmon sa kamanuuran. Kay siya lang ang nakasabot nga katungtaw nga bisakit dito sa krus, dako o gahom kay anak man siya sa Dios. Ug mituaw siya. Jesus, hinumdumi taon ako kung maghari ka na. Ang iyang mapangayo ni Jesus ni atong tutlua, mao nga hinumduman siya sa iyang gingharian. Ang paghinumdum, mao lamang ang iyang gipangandoy ni katapusang tudlo sa iyang kinabuhi. Ang paghinumdum, mao'y usa ka tawhanong pagtuaw, gikan sa kahilagman sa kasing-kasing sa himalatyon nga tawo. Diha-diha ang pag-ila sa mga kausanong pagbasol ug ang pangamuyo sa usa ka kawatan gidungog sa Dios. Ang iyang pag-ampo mituhog sa kasing-kasing ni Jesus ug didto sa krus gitubag ang iyang pangaliyubo. Sa dakong kalumo sa himalatyong Jesus, miingon siya, sa pagkatinuod, karon-karon dayon, uban ka kanako sa paraiso. Pagkahayahay, sa usa lamang ka pagpamilo, nakadangat ang maayong kawatan sa gingharian sa langit. Matud pa ni San Crisostomo, nakaagaw nakawat pagid niya ang langit. Apan alam kanato karon, kinahanglan pa ba makita ilan sang
angay natong hinumduman nga si Jesus naghatag na kanato isip iyang mga tinun-an. Unsay atong buhaton aron makasulod kita sa paraiso uban kaniya. Tinuod makaingon kita nga ang kaluwasan usa ka grasya gikan sa Dios. Apan usa sa kini katahas sa pagbuhat sa mga buluhaton sa kaluoy ug gugma. Hinabinaalang kaanato nga ania pa nagapanaw padulong sa gingharian sa Dios. Dili ba nga sa katapusang paghukom, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahingon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kandi. Butang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya, ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam-alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanusa man kami makakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo? O giuhaw ug gipainom? Kanusa man kami makakita kanimo nga dugo-duog ug bidawat kami kanimo sa among mga balay? O hubo ug gibistihan kanamo? Kanusa man kami makakita kanimo nga nagdaskiton o gibilanggo o giduaw kanamo? Unya, ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini, alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Dayag kaayo makita pagahukman, sumala sa buhat sa paghigugma, ngadto sa mga labing ubos, labing kabos natong kaigsuonan. Kay sa pagbuhat nato niini, ato kining gibuhat ngadto sa atong Ginoo. Atong mahinumduman nga karong tuiga 2015, gideklarar sa mga kaobispuhan sa Pilipinas nga tuig sa mga kabos. O kabahin sa ilang mensahe alang kanatong tanan mao kini. Mensahe sa CBCP kung kahupungan sa mga kaobispuhan sa Pilipinas sa pagbukas sa tuig sa mga kabos 2015. Dihang imong gitutukan ang mga mata sa gilansa nga Ginoo, ug siya mitutok usab kanimo. Naa imong natagbuhan ang nabanhang Ginoo. Daghan ang gusto nga dili mo tan-aw. Daghan ang dili makatutok sa mga mata sa usa ka tawo nga hilabihang nag-antos. Daghan ang magpanuko sa pagtubag diha sa gugma. Apan dili kini mga mata sa napakyas na tawo nga gihukman isip kriminal. Kini nga mga mata sa imong dili katuhuan nga hari. Kinsa nakigbatok sa kamatayon. Apan nagtan-aw sa atong mga mata uban ang hagit diha sa iyang gugma. Diha sa iyang tawag ngadto sa gingharian sa iyang amahan. Iyang gingharian sa hustisya, kaluoy, kalinaw, o kinabuhing madagayaon. Hinaot nga ang grasya sa Dios magligon unta kanato kanunay nga mahimong matinud-anon sa pagtubag sa hagit sa paghigugma o pag-alagad sa labing ubos natong kaigsuonan. Mga giya pangutana alang sa dugang pagpamalanyo. Kinsa ang mga tao nga angay nakong pasalamatan? Ako bang ipadayag ngadto kanila ang pagpasalamat pinaagi sa pulong ug buhat? Unsa ang akong nahimong kasalanan ngadto sa Dios?
kaigsuonan? Unsa ang akong mahimo ngadto kanila? Palihog manluhog. Ginoong Hesus, daghan salamat sa grasya sa kaluwasan. Ikaw ang among manunubos. Salamat usab sa mga tao nga imong gihimong instrumento nga motabang kanako aron mahiduol o mabalik ngadto kanimo. Sa daghang higayon nakalimtan ko sila. Ug wala ko sila iapil sa akong mga pag-ampo. Nahikalimtan ko usab ang paghatag kanila sa maayong kabubuton balo sa ilang gihimo kanako. Salamat usab sa imong pagdawat. Kanako isip hinigugmang makasasala. Nakasala ako sa pagsupil kanimo. Sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Labi na kadto sa mga labing ubos na akong kaigsuonan. Tungod niini pasaylua ako Ginoo. Ug sama sa may nulsulong kawatan nga nangaliw ko. Nga imong hinumduman sa paraiso. Ug naangkon niya ang ingharian sa langit. Nangayo ako nga imong ihatag kanako ang kinabuhing walay katapusan.